Genesis chapter 3. Ang pagkahulog sa tao. Karon ang bitin malalangon, labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Ug nag-ingon siya sa babayi. Di ay nag-ingon ang Dios. Dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman? Ug ang babayi mitubag sa bitin. Makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. 3. Apan sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios. Dili kamo makakaon ni ana bisan maghikap ni ana aron kamo dili mamatay. 4. Ug ang bitin miingon sa babayi, dili gayud kamo mamatay. 5. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo makakaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios, nga manghibalo sa maayo ug sa daotan. 6. Ug sa nakita sa babayi nga ang kahoy maayo nga kan-on ug nga kini makalipay sa mga mata, ug nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tao. Mikuha siya sa bunga ug niini ug mikaon. Ug gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya ug mikaon siya. 7. Ug nangabuka ang mga mata nilang duha ug sila nanghibalo nga sila mga hubo, ug nalagtahi sila sa mga dahon sa higera ug nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. 8. Ug hindunggan nila ang tingog ni Jehova nga Dios nga nagalakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Ug nagtago ang tawo ug ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehova nga Dios sa taliwala sa mga kakahuyan sa tanaman. 9. Ug si Jehova nga Dios nagtawag sa tao ug nag-ingon kaniya, hain ka. 10. Ug mitubag siya, hindunggan ko ang imong tingog sa tanaman ug nahadlok ako kay hubo ako ug mingtago ako. 11. Ug miingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? 12. Ug ang tawo miingon, ang babayi nga gihatag mo kanako nga akong gikauban, siya naghatag kanako sa kahoy ug mikaon ako. 13. Ug si Jehova nga Dios nag-ingon sa babayi, unsa kining imong gibuhat? Ug nag-ingon ang babayi, ang bitin naglimbong kanako ug mikaon ako. 14. Ug si Jehova nga Dios nag-ingon sa bitin, tungod kay ikaw nagbuhat niini, hinunglo ikaw labi pa kaysa tanan nga mga kahayupan ug labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan. Sa imong tiyan magakamang ka ug magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. 15. Ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babayi ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, ug siya makasamad sa imong ulo ug ikaw makasamad sa iyang likod. 16. Nag-ingon siya sa babayi, pagadaghanon ko sa hilabihan gayud ang imong mga kasakit ug ang imong mga pagpanamton. Sa may kasakit ikaw magapanganak og mga anak, ug ang imong tinguha
mao ang pagpangandoy sa imong bana ug siya magabuot kanimo. 17 ug niingon siya kang Adam, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa ug nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon, dili ka magakaon niini. Tinunglo ang yuta tungod kanimo. Pinaagi sa kahago magakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kini magapaturok usab kanimo ug mga sampinit ug mga kadyapa ug magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. 19 Sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. 20 Ug gihinganlan sa tawo nga ngalan sa iyang asawa si Eva, tungod kay siya mao ang inahan nga tanan nga adunay kinabuhi. 21 Ug si Jehovah nga Dios nagbuhat alang kang Adam ug sa iyang asawa mga sanina nga panit ug iyang gibistihan sila. 22 Ug miingon si Jehovah nga Dios, ania karon ang tawo nahimo nga ingon nga usa kanato sa pagkahibalo sa maayo ug sa daotan. Ug karon tingali unya itul-od niya ang iyang kamot ug mokuha usab sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. 23 Tungod niini gihinginlan siya ni Jehovah nga Dios gikan sa tanaman sa Eden aron sa pag-uma sa yuta nga gikuhaan kaniya. 24 Busa gipapahawa niya ang tawo ug gibutang niya sa may silangan sa tanaman sa Eden ang mga kerubin ug ang siga sa usa ka espada nga nagaliso-liso aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi.